kapuya ni akong trabaho. May nagmakita na po si Lucio na. Kay politician. Puri. Dili lalim ni akong trabaho. Pagka kurintisyan. Disgo ni. Hay, arang-arang. Kay niya si Lucio. Lucio, may uli ka. Ha? Kaya nga naman madam. Naamang ko yung problema sa kuryente sa amo siyo. Kurinti ra di ay. Wala problema. Kurintisan ko ni. Aw, mao bitong ikaw among gikuha, kay kuryentesyan ka. Madam, asam ng problema ninyo nga kurinti ron. Dali siyo. Uban ako. Oh, sige madam. Akong ayuhon ang inyong kurinti. O, tanah madam. Dali siyo. Mao ni problema kuryente sa siyo. Aw, kung kini mo di ba, madam? Aw, problema kay akong ayuhon. Namara din next, ay simpo ra kayo ni madam oy. O, sige madam. Akong ayuhon. Aw, sos, kini madam? Sos, simpula rin madam oy. Hindi, sos, simpula rin madam. Katabang ra ni madam oy. Sige, tabang nga gini siya. O, kini o. Sayo na kayo madam oy. Okay, gani o, sos. Simpul kayo ni madam oy. Iyo, sos. Pulti simpulan yan. O, gani ane, pag ayaw ni madam. Simpul kayo gini madam. Gini, pag ayaw ni. Sos, simpulan rin madam oy. So, madam. So, simpul kayo madam. Kaya ako madam, kertisan ko madam. Gini o, gini madam. Kini o. Saya na kayo madam. Simpul kayo madam oy. Simpul kayo madam oy. Gano madam. Kertisan ko madam. Sa magsisimpulan rin madam oy. Kini madam o, kini. Oh, kini madam. Kini madam. Madam. Patay ang kuryentesyan. Nga kuryentihan.